and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Bahin sa unsa man ang imong ipangutana sa manalagna. Bahin sa atong relasyon karon. Unsa? Uy, ngano gud taong ang bahin man sa tong relasyon ang imong ipatagnaan ng manalagna nga atong atuon. Gusto lang kong makasiguro nga wa kong masayop sa akong pagsukot nimo. Uy, kuan. Adi tingali maayo nga atong relasyon ang imong ipatagnaan ng manalagna, Karina. Unsa? Pero mamo ni akong gusto. Nadato ko tungod sa tagna. Busa kinahanglang ipatagna ko usab ang bahin sa atong relasyon. Pero O saman, dili ka ganahan nga ubanan ko sa pagpatagna, ha? Kay mulakaw na lang ko. Magtaksi na lang ko dito. Ops, ikaw ba? Ayaw nang gudahin ka suko. Sige. Ubarante ka. Sige na. Gunitas kong hawak. Gunit ha? Asap na paingon. Diretso lang. Adto ta sa reclamation area. Unsa man ni? Di mo makontak si Ana? Busy ka siya? Ano kaning di mo makontak, uy? Kinsa pa nang nanuktok? Di lang ta si Stila ang nanuktok, uy. Kaya marag nervyoso magyapon ko na babayan na. Naa ba si Miko Aldrin? Uy! Dali, ma'am. So, dali. Kuan, uyab ka ni Miko, no? Oh, ni ba siya? Wala ba siya dinhi? Kuan, mamakak baka uno? Hain man si Miko. Dunay gyubanan sa manalagna. Unsa? Miadto siyag mananag na? Oo, ma'am. Aking, nganong niya, mga ma'am? Mura lagi kag nag-uol. Mahimo pag palitan ko ni mong mainom. Kuan, bino lang. Bino? Uy, ma'am. Nganong mo inom ang kagbino? May problema ko karon. Busa paliti kog bino, samtang magpaabot ko ni Miko nga mabalik. Sige. Ni ay kwartao. Pagpalit na lang sabog usa ka kilong inasal baboy. Uy, mukha ang kagbaboy, ma'am. Nga, magkataas man sa dugo. Mura na ba kag-high blood? Mahimo ba? Di na lang ka magdaghan pag-istorya diha. Sige na, palitin ako og bino og inasal baboy. Yan na ta. Asam tayo ni Ron. Dali, manuta na prihan. Uy. Naano mo sa peryahan diha? Oh, mauna ang prihan. Naadihang akong kailang manalagna. Mo ba? Sige. Dali, gunit na ko kay madagmao niya ka. Ayaw kong agaka, kay dili pa ko inutil. Uy, ay lang ko kasuko. Ganahan magunit tayo tas kamot kumusod anang peryahan. Ayaw lang lagi. Oh, Dili ko ganahan nga gunitan ko ni Muskamot. ha? Di ka ganahang maglabing-labing tatubangan sa ubang mga tao? Nahisab ka sa ubang babae da? Dili ko ganahan maanad. Kay mangita unya ko sa imong pag-aga kunwa ka. Ha? Unya na ko magpagunit nimo human sa akong pagpatagna karon. Sikang mauya ning lakaw. Ang ako lang kung dili pabor na ko ang mahimong tagna. O saman ka? Nasuko ka nga dili ko magpagunit nimo? Ha? Wa man. Wa oy, okay ra nga di ka magpagunit na ko. Okay ra, love tagog ka. Musulod gyud ko sa tanan nimong gusto. Unsa goy love? Ana ba? Dali na, manood na ta. Ma'am, yan ako.
Ay, ma'am, nadugay ko kay. Naglibog ko asa ko palit og inasal nga baboy. Yan ang inasal baboy. Oh. Oh. Ma'am, naghilak mo ko ka. Nihilak ka nakakita ng inasal baboy? Ma'am, unsam ka bugat ka na yung problema? Ambot. Ambot unsaon na ninako akong kinabuhi. Unsa ganito nga mo? Aldrin, ma'am. Aldrin. Andoy ko sa bukid. Nya Aldrin ko din sa syudad. Sige, ipisi na kog bino. Gusto na ko mo inom. Kining, ma'am. Mangutanan sa kunimo. Kanang, di ba ka mabuang kun kainom ka? Dili man. Oh, Ayaw okay. kahadlok. Di ko magwala kung makainom ko. Ha? Basta, ma'am, ha? Kaya ako, bago pa kong nawasan sa nervyos gahapon. Dili lagi ko magwala. Sige na, mag-inom na ta. Ha? Apil kong inom ni mo? Oo, aron mahupay gamay ang akong gibati karon. Ay, Tora. Tora ang tent ni Madam. Tora, dali. Dako na sa min periyahan da. Daghan ng kaluwaan, dinagkuay na gyud. Isa masab kaning manalagna ang iyang kaila. Niya na kita, dali. Manood ta. Unsam ko? Puro mo ko gikulbaan og maayo nga. May abot na mi dinhi saktihan sa manalagna. Nico! Unsa man, musuod ka o dili? Na, musuod na ko. Dali. Nay mga lingkuranan, oh. Manglingkod una ka diha. Uy. Malagi laing tao din eh. Basinog bikaon pa ang manalagna. Okay, mo ba? Nausa man kami ko. Mura makagwa mahimutang diha. Unsa man naglain ang imong lawas? Dili ka kagagnahan og manalagna. Kan ganahan man. Nindot man nga kalingawan pero kaila sa pagtuo. Kung wa pa kumutuo, dili unta ko madato. Ha? Ay, ako tinuod ba gid nga na dato ka tungod sa tag-an? Naanasad ka anang imong sinultihan nga dili ko kauyon ha. Kung wa ka ganahi nga may uban ako dinhi, lakaw na, biyain na lang ko dinhi. Ayaw. Ni ani gud ta. Ilang ko kasuko. Ako kining tambag man lang ning ako ba? Kuan man gud kining Hala, niya na siya. Maayong adlaw, madam. Kumusta ka na, Miko? siya ang manalagna. Kamay ra gyud ang kalibutan para natong duha no, Miko. Madam? Nakaila ka ining akong uyab? Oo, nakaila kaayo. Di ba? Kaila man ta, Miko. Kaila gyud kaayo. Oo. Kaila bitaw mi Karina. Madam, kumusta naman ka? Pastilan, bilib na gyud ko nimong managna oy. Kay Wa pa ko'y tagna nga dili matinuod. Dili ba, Karina? Oo, madam. Kinsa may magpatagna ninyo ron. Ako lang, madam. Dali. Sunod na ako sa akong lamis. ubanan ako siya madam ha kay gusto sab ko magkabati sa imong tag-an. Dili na kinahanglan, Miko. Total, sultihan man ta kasi ang tagna kung mahuman nami. Muuban lang ko kay magpatagna na lang sab ko. Mo ba? Magpatagna ka na sa? Kuan. Kining basin ba kun kining dunay bag-ong mga kaming panghitabos kung kinabuhi karon. Dili ka mahadlok sa mahimo na kung itagna nimo. Mao man na ang imong tagna. Di ko mahadlok. Nahibaw baya kang amiga gud ta. Atuod, doon naman day ko'y giandam nga prutas para nimo pero wa na ko mada. Wam siguro ni magsulti si Karina nga ikaw day ang manalagna nga iyang giingon. Basta man, madam. Mahimog siya ang unahon mong tagna? Oo. Siya ang unahon ko sa pagtagna.
Ay, salamat. Atod, may hatod niya ko ni mo, madam. Kay, natinood magdi mong tagna. Sige. Dali na, Miko. Sige, madam. May mabag na ako sa imong pagtagaan niya, madam. Oo, kaayo. Dali. Sunod mo na ako sa akong lamisa. Ma'am, kusuga gani mong mainom. Ano sa di kag inom, no? Kuhan, gamay lang gid taga syudad no nga babae nga dili mainom, no? Karon lang ko miinom. Kay naguol kay ko. Unsa may nagulaan nimo, madam? May. Hilak. Hindi ko mo kanta ka. Hilak man. Madam, ay paghilak. Unsa man ang problema nimo? Ako madam, di man ko laing tao para ni Bamiko. Suod mo kami. Nagpirmahay man gani mi nga di kami mag-away tungod lang sa babae. Oh, ha? Nganong nagpinirmahay man mo? Aron dili mo magilugay babae. Mao ba? Nganong naabot man sab na sa imong hunahuna? Kung gitagna mo gud mi nga mag-away mi tungod sa babae, mao nagpirmahay mi nga di kami mag-ilog sa amo mga uyab. Nya ako di sa mangilog siyang uyab, nya siya di sa mangilog sa kong uyab. Di sa mahitabo nga mailog ko ni mo, Aldrin. Kay usara man ang naasa kong kasing-kasing karon. Ha? Og ang akong kasing-kasing, tuwa lang ni Miko. Aw di ay? Aw, oo. O gawas pa, dili na mahimong magbuwag pa min si Miko. Kay... Kay unsa man ba dan? Kuan, mahimo bang ako lang ihunghong ni mo? Ha? Lain na gud. Ngano yung hong pamagid ka kita ramang duha din eh. Basta. Bisag imo pa ng kusgon. Wala ka pa makaduhog na to, kay kita ramang duha din eh. Basta. Nganong di man nimo mahimong isulti og klaro, ha? Madam? Ganahan ko nga ako lang ihunghong una ni mo ang akong problema karon. Lain na no. Maghunghong nga kita rin duha. O sige. O dili o. O, honghong. O. Pero ayaw laglain nagsabot ang akong paghunghong ni mo, ha? Kay hindi mahitabong makagusto pa kuglain. Kay Lagi. O be, dira o. Asam ka na pisto o wa. Ha? Asam duga na imong gusto honghongan. Kini lang wa. O, sige. Honghong na. Ha? Oh, nganong nagsukaman ka, ha, Aldrin? madam. Giluod ka sa akong problema? Madam, sigurado ka nga mao na imong problema? Lagi. Mao nang akong problema. Pero good problem na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!